Ang number one akong katunan mga igsoon, si Brad Rani nagawhag sa mga batanon. Mao na'y pinaka-importante nga doon nagyoy mo barog nga magwawali. Bisan og kanang baskog paglawas ang usa ka magwawali, importante gyud maghimo na gyud tag kanang musunod. Wala ingon nga atong tunglohon ang magwawali kay tiguang na. Dili, kinahanglan magbuhat gyud tag magwawali. Dayon si Brad Jack. Nindot kay kang Brad Jack pod ahang tong mga balo. Kinahanglan ha kung mangita mo uyab kana ra gyud igsuon sa pagtuo. Igsuon ra gyud sa pagtuo. Kay naanay prueba si Brad Jack. Kamo nakahibalo naman ta dunay prueba. Nanay nanguyab kunog dili pareha nila kanang kuan mga engkantohanon siguro to. Oh, mao na mga igsoon. Dayon atong pagtun-an, gamay ra kayo ni nga ato ang pag-ausahan agig pagsaulog sa ikanapulo nga anibersaryo gikan sa pagatukod nining maong lokal dinhi sa panahon mga igsoon. Atong gidayeg si mao ang dalan paingon sa amahan. O magsugod ta diri sa una ato sa pagpadayon. Kinahanglan dili makaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Kay sa balay sa akong amahan anay daghang puloy-ana. Kung sa dili pa mingon baon ta ako kaninyo nga moadto ako aron pag-andam og luna alang kaninyo. O sa mahiadton ako makaandam na ako og luna alang kaninyo. Mani ako pag-usab og pagadawaton kung kamo gikan uban kanako. Aron nga diin gani ako atua usab kamo. O kamo nakatultol na sa dalan sa akong pagaduan. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ikaw paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makadto sa amahan gawas kon pinagi kanako. Kini nga punto mga igsoon, mao na kini mga igsoon nga ang dalan